lang karon kay unsa man cast-on. Ang cast-on mo gid sinugdanan nato atong mga meat. So, mo ni ang atong mga kailangan gamit. Una ang heart. Una ang coating, needle. Una ang coating. Okay, so good ka. So, panat ang yarn. Long tail kaso ng tawag niya kay kailangan ni mo kaas nga yarn para magsugod pa sa imong cast-on. So, ana ang pagka-forma sa imong yarn niya kanang duha ka fingers nimo baba mo na siya mo sa yarn. Unya, so separate mo tong duha ka yarn sa taas sa gamit mo sa mong finger. Okay. Needle. Sulod mo dira sa hindi sa tapog sa finger. Unya, ana, sunod lang. Tapos, isulod mo dira ang needle sa may thumb, and then, yarn dito sa finger. Tapos, sulod mo dira sa thumb. Unya, buhian mo lang dira sa thumb. Wala na kayo ka stitch. 1, 2. Stitch. Then, mutag ulit isa. 1 sa thumb at sa finger. Oops. Okay. Sa finger. Nya, sulod sa thumb. Yan. Kanaan na kay tulo ka stitch. And then, so, what? Another stitch. So, practice lang aron makabisado na to ang kamot, maan na ta. Okay, ayan. Okay, so, ayan, himo na taog 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stitch. Okay, so ina na lang pag-cast on. Kung na may mga pot na, comment down below lang. Kaya atuan ng tabagon. Dali ra no? So, thank you!